usa ko sa nakadawat sa milagro sa Ginoo sa kabag-uhan. Gikan sa kinabuhi sa kangitngit, gidala ko niya sa dalan sa kahayag, sigurado og naay purpose. Gikan sa kinabuhi sa biktima sa yawa, gikan sa rebelyoso, sayop nga relasyon, gidala ko niya sa pagkamadaugon. Ako si Jeceryl Yaguno Catalan, 26 years old, ug mao ni ang story sa akong life. Sa una man gud wala pa ko naka-appeal sa encounter, akong gihimo bitaw Ginoo ako ang kaugalingon. Ang matag desisyon ako sa kinabuhi, nakabase ra gyud sa kaugalingon nga kaalam and mga instruction sa ako ang ginikanan. Ang naka-invite nako si Ate Kathleen Oberes. Sa dihang naka-appeal ko sa group kasalang, nahimo na gyud siyang nasugda nagpadayon tungod kay mao man gud akong gipangita nga someone nga mo balik sa ako sa right nga path. Kayo nawala ako. Nahudyod gayo ang guma sa Ginoo. Gikan sa pag-connect niya nako sa Sagro, kitagaan ko niya og bag-ong sinugdanan. Nakapil kog encounter weekend last July 25 to 27, 2009. And my life was never the same again. Natandog jud ko during sa encounter because tudluan ko ba nga ang ako dayon kinabuhi ba iya day sa Ginoo. Dili day ako Iyang gipasaylotanan ako mga sala. And gusto siya nga siya na'y mag-drive sa akong life. The greatest challenge nga ako ang na-experience during college time is a test of faith ba. Okay, that time, nahimo jud bitaw, nabaniog bitaw ang ngalan ni Kristo sa campus. Kay kuan man mi, product mi sa YA campus. So, ato nga time, working student ko sa school and dili mi allowed nga mahimo bitaw mag-involve o mga religious activities. Niabot yun ang time ng ipatawag ko sa mong school head. Tapos, nang nangutana na sila, ilan akong gisukit-sukit and wala lang nagsukit-sukit. Giforce yun ko niya. Gigamit yun niya ang mga different bitaw ng mga pamaagi. Dito liso ko niya. Nag-discourage sila, nahimo silang nag-sulti yung mga negatibo ng mga butang about sa pagtuo na ako din ha ni Kristo. Sa kadaghan bitaw ng mga gipang-sulti nila, mura bitaw og wala na bitaw ko'y nahinumduman. Kaya murag na blanco na ko ba kay syempre at a young age bitaw dayon naana po nagsagol ng kabalaka kahadlo kay kasi niya papahuaon ko sa pagka working student, so big deal kaysa sa akong kinabuhi kay mo man ni ang way para maka-eskwela ako, mo man ni ang way nga makagraduate ko. They gave me an paper og pen kay gusto nila ipalista sa ako ang mga names sa akong mga kauban kay isanction po nila, papahuaon nila same sa ako So, wala dyan ako gihatag. So, as a result, kay wala man ko ni himong nagpatuo nila, nag-obey nila, so gipahawa dyan ko sa working student. Back then, nakahuna-una man po ko, what if mo-obey na lang day ko? Diba? So, wala na yung problema. Quits na tanan. What if dili na lang day ko magpagahi sa akong ulo? What if dili na lang day ko mutindog sa ako ang pagtuo? Pwede sa yun raman kaayo, diba? Pero, gihimo na bitaw dyan ako siyang Ginoo above everyone and anything else. Kabalo ko nga, daghan kayo siguro ko dapat mahayan, anabitaw, sa kalibutanon nga panlantaw sa akong desisyon. Pero gipili dyan ako, masaligan akong Ginoo. Maayo kayo ang Ginoo, okay? After bitaw ato nga, nalibog ko ba? Saan ako paghuman akong studies nga? Napay remaining 1 year para mo graduate and wala na'y musalo sa akong tuition, sa boarding house. So, nagampo ko sa Ginoo and nalipay kayo ko ba? Kahit tinuod yun ang pulong sa Ginoo ba nga? Nilidyog ko niya kasagdan. Kaya na nang-apply ko ato o mga fast food chain. Nalipay kayo ko kay nadawas ko tanan sa kong ipang-applyan. And namili na lang ko kung kinsay dag ko great ni Lapper R. And moto kong gipili and common to spend. Isaiah 43:2 When you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The flames will not consume you. Ang pag-eskwela, ang trabaho, o ang akong pag-alaga din ha sa Ginoo, mutuo jud ko nga, dili jud akong kaugalingong kusog. Kusog jud ni gikan sa Ginoo. Kusog jud siya nga, matag-adlaw bitaw, naghatag jud bitaw, sustainer bitaw jud sa ako Because there are times nga, syempre no, student pa ka, nag-provide ka for your own tuition,
masahe, wala ko'y pamasahe. Gikan church, hantod sa house, magkuan ko, mag-hike ko, padalong sa akong mga cell group. And naapoy times nga, makatulog ko, nag-uniform pa tungod sa kakapoy ng ana. Pero, ana bang, natingala ko nga pagkaugma, agya pong kikusog. Dili jud rason nga wala bitay time. It's not nga wala tay time. Siguro, wala lang gi-priority. Sa dihang gi-priority na ko ang ginuuna, tingala ko gihanay ang tanan. Again, ako si Jeceryl Catalan. God has changed me and now it's your time.